Parcel! Parcel! Mura ni hatag sa kuha. 600 ra. Tuga man pa rin mo order. Sir, ka sir, dire na sir. Opo. Bisa ni, kada ni. Pila ni sir? Sir, ato sa sir. Mau siguro ng balay sir, mau ng balay nga imong dilibiran sir. Mau nga ngalata sir. Celestina Lapi na sir. Celestina Lapi, mau na sir. Ano sino? Parcel! Munang balay ni Nining Lapi. Parcel! Sir, munang balay ni Nining Lapi, sir? Oh, sir. Iya, sir. Yan yung parcel. Pila mo na, sir. May 100. Kailangan siya na to. Ikuha ni Parsila, oy. Anong tagiyan ni sir? So, dito nagluto pa. Tawag ka, sir. Kadayon niya. Sige, sir. Patuhin siya na kung siya. Kung siya na kung bayad. Ah! May bayad na na kay parcel! Asang kwarta gibutang? Tara, sir, oh. Pila gani, sir? 900. Kulang mo ni, sir? Oh, di ni pwede. Yung kaong yat dala. Pliter ko 500 ane. Mura ni hatag sa kuha. 600 ra. Pati na kong ligaan ni, sir. Malayong taon ka, sir. Ako pa yung tupal ani. Ako lang siguro lingkan sila. Ako ano yung 600. Sir, pasensya natin kay sir, ha? Pobre mo kay Midre, sir. Tuga man pa rin mo order. Alam mo yung kwarta. Sana mo.